Pipila ka lugar sa Caraga Region ang gibaha epekto sa trough sa low pressure area nga karon nahimo ng bagyo nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Samtang La Nina phenomenon gideklara nga nahumana. Ani report. Actual scenario diri sa Santa Ana Bridge, di na siya maklaro ang tulay. Natabunan na sa tubig gining Santa Ana Bridge sa paglapaw sa Adlayan River sa San Francisco, Agusan del Sur atol sa kusog nga ulan sa lungsod adlawng Lunes. Gani kining ubos nga bahin nga lugar o low-lying area sa lungsod daw nahimo na sabdagat tungod sa pagbaha. Sa Bayugan City sa Agusan del Sur gihapon, misa kasab ang level sa tubig niining suba atol sa way undang nga pag-ulan. Hinay-hinay sab nga mitabok kining motorista atol sa paghaguros sa tubig baha niining kalsada sa Barangay Tidman sa Hinatuan, Surigao del Sur. One day pa ka ng ulan, no? Grabe. Wa sab kaikya sa pagbaha ang sentro sa Surigao City kung asa nakasinati og pagbaha sa mga kalsada sa syudad atol sa kusog nga ulan. Duna say mga gibaha nga lugar sa Butuan City, ilabi na sa Barangay Mahay ug Barangay Tag-Abaca kung asa daw sapa na sab ang kalsada sa maong mga barangay. Sumala sa pag-asa, trough sa low pressure area ang nagpabaha sa mga lugar sa Caraga Region kagahapon. Apan ang maong LPA nahimo ng bagyo karon. Ulahi kining nasiplatan kaganinang udto sa gilayong 1,305 kilometers sidlakan sa Eastern Visayas. Nagliho kini pa north-northeast sa gipaspason nga 10 kilometers per hour. Sumala sa pag-asa, ubos ang tsansa niining tumbukon ang Pilipinas apan magpaulan ang trough o extension sa maong bagyo sa pipila ka bahin sa nasud. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Posible ang kusog nga pag-ulan sa Barm ug Caraga Region, busa mag-igmat sa pagbaha o landslide. Samtang opisyal nang gianunsyo sa pag-asa nga humana ang La Nina phenomenon ug anaa na sa neutral ang kondisyon sa kadagatan sa Pasipiko. Gilaumang magpadayon kini hangtod sa tunga-tunga karong tuiga. Apan bisan walay La Nina, posible gihapon ang mga kusog nga pag-ulan nga gipaabot nga magpabaha o magresulta sa landslide sa pipila ka lugar. Busa mag-igmat kanunay mga kapuso. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.